anga oy, murag video na pud ning mananap ba. Video na pud ning mananap. Gwapo kayo kung mga kabukid. Mao ni among costume sa tribo. Kani ang simbolo aning kani bitong green. Mao ni kalsada. Anga oy, kalsada ay nara din kalsada mga kabukid. Abi ninyo mga kabukid, diri sa amo mao ni ang ginapangita sa mga foreigners. Anga oy, sime mabuang ang foreigners kung makaanhi diri sa among lugar kay gwapo kayo mga kabukid. Kung laag mo diri sa among lugar, di na gyud mo makahuna-huna og uli kay ngano man perting gwapuha kayo mga kabukid. Anga oy, gwapo kay palibot oy. Tan-awa ninyo, gwapo kayo oy, napay suba. O di ba? Gwapo kayo mga kabukid. Diri ang kaninga lugar mga kabukid. Diri nabantog ni diri mga kabukid nga naay buaya mga kabukid. Mao na katong pagkaligo nako diya mga kabukid. Perte na kong langoy-langoy. Perte na kong langoy-langoy mga kabukid kay gigukod ko sa akong buaya. Anga oy, naaday buaya di ay. Pero ayaw magkahadlok mga kabukid kay katong buaya, di man to tinuod nga buaya, plastic ra to siya. Anga oy, video gid mananap ba. So, maurat to mga kabukid.